Ligtas sa Diyos, Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon. Matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai 75 ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Tao, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Member KBP. sa ligtas sa Diyos, Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Salamat sa Ginoo sa manindot na usab nga kabuntagon nga din kita mikikauban karon kaninyo aron na usab sa paghatod pagdala sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong tulumanon. What the Bible Says adlaw nga Lunes pitsa 22 sa buwan sa Hunyo o doon na tayo mga igsuon nga nag-celebrate sa ilang birthday. June 22 si May Ferlin Arnado, si Juvelin 1 Cortis Panyaris o si Jovelin 2 Cortis Garcia o si Agustin Garcia o si Mayan Ginita. Happy birthday o ang Ginoo magadugang pa og mga maanindot nga katuigan sa iyong Kristohanong kinabuhi. Happy wedding anniversary sad Brother and Mrs. June and Amberji Tan Jr., Brother and Mrs. Florencio Minoria o si Brother and Mrs. Felipe Garcia. Happy wedding anniversary ang Ginoo magadungag pa og dugang katuigan sa inyong pagkuyog ingon nga mga magtotoo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanang suki natong tigpaminaw sa nakalalaing lugar. Salamat sa Ginoo kagahapon sa atong madaugon nga pagsimba kagahapon sa atong iglesia. Din ang pulong sa Ginoo nawali o pasalamatan sa natong Ginoo sa mga bisita, mga kaigsuonan. Salamat gyud nga diin ang Ginoo sad nagapanalangin sa atong mga outreach to mission work dinhi sa Cebu, sa Bohol, sa Leyte, sa Negros Island. O salamat sa Ginoo nga ang iyang mga magwawali, mga mensahedor gigamit alang sa kahimayaan sa Ginoo. Sama sa atong ipahibaw nga kining programa usa ni sa mga ministry nga diin gipaluyuhan sa atong iglesia. Mga buluhaton kay kining pag wali dinhi sa kahanginan ang katuyuan nato dinhi nga mahimo gyud ta nga galamiton sa Ginoo sa pagpasabot, no? Kinig yung kaluwasan sa atong kalag mo ni siya ay pinakaimportanteng butang mo na atong iglesia naghatag gyud og higayon, naggasto gyud dinhi sa kahanginan nga makapasabot ta kaninyo kung unsang paagi nga ang tao makaangkon sa kaluwasan. Mao kana nga ang programang What the Bible Says
adlawng tanan inyog yung madungog dinhi sa mga station dinhi sa DYKC ug DYLA kay mao kini siya ang sugo gyud sa Ginoo nga wali ang maayong balita. O adlawng tanan nagawali ta. Doon na sa tay nak-endorse karong gabi hapon, no? Nata sa pagsabungan, hatag og basahon nya pasabot sa pulong sa Ginoo ug salamat ta nga ang Ginoo gyud nagahatag kanato sa maong mga kining kahigayunan nga magamit ta sa kahimayaan sa Ginoo. Maayong buntag diha sa Bohol, sa tanan nga lugar sa Bohol nga maabot atong Sibya, kumusta? Labi na sa atong mga bag-ong Mission North diha sa Talibon, Buena Vista, diha sa Tagbilaran, sa Tubigon. Kumusta? Maayong buntag. Maayong buntag sab dinha sa Negros Island. Salamat sa Ginoo nga atong mga missionary sa dinha atong outreach nato diha sa San Carlos City, Balihermoso sa Gihulngan, sa Ayungon diha sad sa Dumaguete City, maayong buntag sad sa Tanhay ug sa Amlan, Pastor JC Bilotindos, Pastor Robert Jaime. Maayong buntag sad diha sa Leyte, sa tanang lugar nga maabot atong programa. Salamatan natong Ginoo nga nasa tay mga suking tigpaminaw dinhi sa katibuk-ang probinsya sa Cebu, northern part sa Cebu. Maayong buntag. Maayong buntag sad ni Brad GC Kabingatan o ni Ma'am Heidi diha sa kining Hagubiaw, Mandawi. Bader Johnny Baladhay diha sa Tipulo. Uban na itong mga kaigsuunan. Salamatan na itong Ginoo nga ang programang What the Bible Says, ako nang giingon, ang katuyuan ani wala man tay produkto dinhi nga gi-promote wa sa tay sponsor dinhi kundi kini atoa purely gikan sa tuig iglesia. Ang katuyuan ani nga magamit ta sa pagpasabot mahitungod sa kaluwasan sa kalag. Dili tao ang atong gisimba kundi ang buhi nga Dios. So mo na atong giwali dinhi nga ang manluluwas nato naagikan sa Dios ingon sa Lucas 3:6 aron ang tanang unod makakita sa kaluwasan nga iya sa Dios. So higala ang Ginoo nahigugma nato nga sa atong pagkamakasasala nahimo na tang kaaway sa Dios, nahimulag ta patay ta spiritually, wa tay interest apan wa ta pasagdi sa Ginoo. Gibuhat niya yang gihatag yang kaugalingon si Jesus Christ aron pinaagi ni Kristo. Nauna si Kristo lang. Wala ni lain nga kahigayunan nga makaangkon tas kaluwasan si Jesus Christ lang. Personal, individual, kinahanglan gyud nga ang matag usa ka tawo makabaton gyud og relasyon ni Kristo. Si Kristo mahimong atong manluluwas. Kung ato siyang sangpiton, imo siyang saligan ug maghatod na siya sa kausaban sa ato nga kinaiya. Doon na natay pagsalig kang Kristo. Ang Bible Baptist Church sa Mandawi, igo lang mo tudlo, mugiya nato adto sa manluluwas apan sa diha nga nakabato na kas kaluwasan. Importante nato nga makasabuta kung unsang simbahan ang pahimutangan sa mga luwas, no? Ang idungag dili ka musakop sa simbahan para maluwas ka, kay ang simbahan mo man ang lawas ni Kristo. Usa ka man sakop sa lawas ni Kristo kinahanglan unas tanan giluwas na kadaan sa Ginoo. So sa pagkaluwas nimo ni sunod kas tubig sa bautismo aron ta masayod nga kita di ay giluwas na musunod ta sa mando sa Ginoo ug mao nang idugang tanya diha sa iglesia. Pasalamat ta nga doon na tay Bible nga maugyoy mo tudlo, mugiya nato, mupasabot ka nato kung unsay angay nga atong pagabuhaton. Salamat ta sa Bible Baptist Church Mandawi. Adlawng tanan. Atong kalipay nga mahimo tang galamiton sa pagpasabot ninyo. Maka-text mo nato 0919-690-7230 malipay sa ta nga muhatag sa kahigayunan, bubasa, malipay ta nga ang pulong sa Ginoo nakaabot dinha sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar.
Sa ato nga pagpadayon mo duol ta sa tilan sa Ginoo sa pag-ampo, human sa mga pag-ampo aniya kitay usa ka linain nga awit. Hinaot ko nga pinaagi usab sa minsay sa alawiton panalanginan sa bato kasing-kasing ning takna sa kabuntagon. Sa imong presensya mahan ning takna sa kabuntagon, nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa ka namo aron kami makapadayon na usab sa paghatod pagdala sa mong pulong dinhi sa maong tulumanon. What the Bible says. Salamat Ginoo sa pagpahulay sa kagabhion. Salamat sa imong pag-uban kanamo. Salamat usab sa kusog kabaskog sa panglawas. Salamat usab nga ikaw gihapon nagahatag kanamo og lain na usab nga manindot nga adlaw. Lord, nining kabuntagon nag-aampo nga muyo ako karon, panalangini ang among mga panginabuhi karon. Panalangini ang mga matag-usa sa tagsa-tagsa ka mga buluhaton. Bisan sa mga desisyon nga among pagabuhaton, giyahi kami. Himua sa kanunay ikaw magmando, magatudlo kanamo sa mga matarong maayo mga buhat. Tabangi matag-usa karon Ginoo nining kabuntagon sa pagpaminaw usab sa imong pulong kun anay wala pa makadawat kanimo nga ilang manluluwas, ihatag sa kanila ang kahigayunan nga masabtan nila sa yano nga paagi. Salamat usab Ginoo sa iglesia sa Bible Baptist Church Mandawi nga di nimong gihimong instrumento aron kami makapadayon na usab sa pagdala sa mong pulong dinhi sa kahanginan. Salamat usab sa mga station nga nahimo silang kaabag kanamo. Kung pag-ampo karon nining adlaw nga unta imong pulong mawali dili mo balik kung wala kapuslanan. Panalangin ni mga kahigalaan namo karon. Suking tigpaminaw nga naa sa kaluyahon sa panglawas. Hatag kanila ang kalig-on. Hatag sab kanila ang kadasig, bisan sab sa mga tambal nga ilang giinom ug kaalam sa mga doktors, bisan sa mga nag-atiman kanila. Tagay pagdugang pailo, gugma, pasensya. Nagampo ng muyo sa kong Ginoo sa among nasod, panalangini ang mga government officials gikan sa barangay, mga LGUs, ug ako nagampo nga unta manginabuhi, magserbisyo sila nga usa ka matinud-anon nga pagkinabuhi. Salamat usab sa kahigayunan karon, salamat sa mong pulong ug akong pag-ampo kining tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoo manluluwas. Amen. Daghang butang di masayran ug dapit di maadtuan apan may siguruhan kaya kung Dios tinuod yun nining dughan tinuod yun ang akong Dios ang Diyos nga nagapala sa akong sala ang gugma niya daw bulawan tinuod gyud ang akong Diyos niining dughan bisan ako sakiton man ug talikdan sa katawan apan kini way sapayan kaya kung Dios tinuod yun nining dughan tinuod yun ang akong Dios ang Dios nga nagapala sa akong sala ang gugma niya daw bulawan tinuod yun ang akong Diyos nining dughan tinuod yun ang akong Diyos ang Diyos nga nagapala sa akong sala ang gugma niya daw bulawan tinuod yun ang akong Diyos
Diyos nining dugan. Tinuod yun ang akong Diyos nining dugan. Sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga dinhi nato pagakuhaa sa libro sa Ikaduhang Korinto kapitulo 6, 1 ug 2, 2 Corinthians chapter 6 verses 1 and 2. Ingon ang pulong sa Ginoo, nan kami ingon nga mga magbubuhat uban kaniya, nagahangyo kaninyo usab nga kamo dili magdawat sa grasya sa Dios diha sa kakawangan. Kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahimot hinangpan ug sa adlaw sa kaluwasan ako nagatabang kanimo. Tanawa karon mao ang panahon nga gikahinangpan, tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang Ginoo maga panalangin sa mga pulong atong gibuhat atong gibasa. Aniya kita karon sa salamat nga atong panahon karon gitawag ni siya og panahon sa grasya nga diin ang kaluwasan sa atong kalag libre nga gihatag, gitanyag. Pero dapat dili nato kini siya langay-langayon kay niingon siya sa bersikulo 1 sa katapusang bahin nga kamo dili magadawat sa grasya sa Dios diha sa kakawangan. Ingon siya, that ye receive not the grace of God in vain. Ang maong teksto nagsulti nato nga karon mao gyud ang adlaw sa kaluwasan, no? Ingon sa katapusang bahin sa bersikulo 2, tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Kinahanglan di ay nga ato gyung mahimo ang desisyon sa atong kinabuhi pagdawat ni Kristo tungod kay sa Santiago 4:14 ang kinabuhi sa tao sama lamang sa aso, no? O sa bulak nga sa daklit makita niya mahanaw ra di ay. So dili nato matag-an niya diha sa libro sa Old Testament sa Proverbio niya diha sa kapitulo 27 niya sa bersikulo 1 nagaingon usab siya, ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon sa ugma kay ikaw wala nasayod kung unsa ang ipakita sa usa ka adlaw, no? Kay ikaw wala masayod kung unsa ang ipakita sa usa ka adlaw. So dili ta angay nga manghambog, dili ta angay nga magpagarpar sa atong kaugalingon mahitungod sa ugma kay dili man nato mahibaw-an. So karon atong mensahe nga atong pagkadad-o, now is the day of salvation. Don't wait. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan, ayo paghulat. So doon na tay mga butang nga ato karong hatagan sa pagtagad. Una, present day priority. Ang karong adlaw mo'y prioridad, mo'y importante. Moingon siya, salvation is for today. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Dili kanusa, dili gahapon, dili ugma, kundi ingon siya, now is the accepted time. Ingon siya, karon mao ang adlaw sa pagdawat, no? Karon mao ang panahon sa nga gikahinangpan. Tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. So ato day makita dinhi nga importante gayud ang pagdawat, no? Kung kanimo panahon gikahinangpan og sa adlaw sa kaluwasan ako nagtabang kanimo sa ato pa. Importante gayud ang panahon sa pagdawat. Ingon siya sa Hebrehanon kapitulo 3 unya sa bersikulo 15, nagsulti usab nato dinha nga karong adlaw, no? Hebrehanon kapitulo 3 unya sa bersikulo 15 nag-ingon siya, samtang kini giingon karong adlaw kun kamo makadungog siyang tingog, no? Ayaw paghahi ang inyong mga kasing-kasing sama sa pagpahagit. So ato gyud makita day dinhi nga priority gyud nato ang adlaw nga makadungog ta, importante gyud nato nga atong hunahunaon ang maong adlaw, no? Sa diha nga si Kristo nisud sa balay ni Sakeo diha sa libro sa Lucas kapitulo 19 unya diha sa bersikulo 9 niingon si Kristo karong adlaw, no?
Lucas kapitulo 19 unya bersikulo 9, si Jesus miingon ngadto kaniya, niining adlaw ang kaluwasan, no? Niining adlaw ang kaluwasan miabot niini nga balay. This day salvation is come to this house. So ato gyud makita nga ang karong panahon, karong adlaw mao gyud prioridad. Sa Isaiah 55 bersikulo 6 ningon siya, pangitaa ang Dios, pangitaa si Kristo o pangitaa ang Ginoo samtang siya makaplagan pa. So aduna gyud panahon now. Kaduha ato sa makita nga aduna gyud kalaglagan sa paglangay-langay. Procrastination perils. Aduna gyud kalaglagan kung imong i-delay ang kaluwasan, doon nagay mapaabot, no? Diha sa imo makita sa Proverbio kapitulo 29. Unya diha sa bersikulo 21 ato makita nga kung pagahion nato atong kasing-kasing Proverbio kapitulo 29:1, siya nga sa makadaghan gibadlong nga nagapagahi sa iyang liog, sa kalit malaglag nga walay kaayuhan. No, kanunay kang maymayan, kanunay kang nakadungog sa pulong sa Ginoo pero wala gyud ka magdawat sa pulong sa Ginoo. Moabot gyud nga wa na kay katalagman, no? Moabot niud nga wala na kay moabot ang kalaglag niya, wala na kaayuhan. Munaingon siya sa Hebrehanon 2:3, unsaon natos pagpakaikyas kun dili ta manumbaling sa maong kaluwasan. Sa Ecclesiastes kapitulo 12:1 ningon siya, hinumdumi karon ang magbubuhat. Sa ato pa dili gyud nato himuon nga ang atong panahon sa pagdawat ni Kristo atong langayon kay si Kristo nag-auhag na, gikinahanglan na nato. Now ngano man ang kaluwasan karon man tungod kay gihatag na ang kabayaran, no? Payment for sins is provided. Ang bayad sa atong mga sala gitagbo na. Si Kristo nagbayad na nini diya sa 1 Korinto kapitulo 15, 3 ngadto sa 4. Si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw. Nya sa Juan kapitulo 19 bersikulo 30, niingon si Kristo, it is finished. Natapos na. Unya diya sa Colosas 2:14, gikuha na ang atong mga sala. Roma 5:8, Christ died for us. Si Kristo namatay alang kanato. So ang kaluwasan di ay nga ato nga gipangandoy, dili kini siya usa ka ganti o usa ka suhol nga atong gihipangabudlayan, kundi usa kini ka gasa, usa kini ka hatag sa Dios. So mao kana nga ang kaluwasan di ay gihatag na sa Ginoo mo nang ingon siya karon maong adlaw. Ikaupat usab ang kapasayloan sa atong sala madawat pinaagis pagtuo. Pardon received by faith, no? Diha sa libro sa Roma kapitulo 4 unya diha sa bersikulo 5 ato mabasa ang maong bersikulo diha sa Roma kapitulo 4 niya sa bersikulo 5, no? Romans chapter 4 niya sa verse 5. Apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat, apan nagatuo nga na kaniya nga nagapakamatarong sa mga dili Dios nun, ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong, no? Ang iyang pagtuo giisip alang sa pagkamatarong. His faith is counted for righteousness. Ato pa sa diha nga kita misalig ni Kristo, ingon sa mga buhat 16:31, tumuo ka sa Ginoong Hesus, maluwas kay kang panimalay. Sa ato pa sa Episo 2:8, tungod sa grasya kamo naluwas. Pinaagis pagtuo, dili sa inyong kagalingong kahimuan, kana gasa sa Dios. Diha sad sa Roma kapitulo 10, unya diha sa bersikulo 9 ug 10, nag-ingon usab ang bersikulo nga kung imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus nga magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong, pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. So ato gyud dayang madawat, ato gyud maangkon ang
pardon, ang kapasayloan pinaagi sa pagtuo. O ang kabayaran sa sala gisalikway na tungod kay gisalikway na permanente, no? Penalty for sin, penalty for rejection is permanent. O permanente nang gikuha ang kabayaran sa atong sala. Si Kristo mo'y salikway sa atong sala nga dili na kita mahimong hinukman. Ingon siya sa Juan 3:18 nga sa dihang misalig ta niya dili na ta hinukman, no? Apan wa ta mosalig na hinukman na ta. Juan 3 niya des bersikulo 18, siya nga nagatuo kaniya dili hinukman sa silot. Apan siya nga wala motuo gihukman na sa silot tungod kay siya wala mituo diha sa ngalang sa bugtong gipanganak gipakatawo nga anak sa Dios. Ato din nakita nga gikuha ang atong pagkahinukman permanente diha sa Pinadayag 20:15, dili na ta moadto sa linmaw nga kalayo, no? Ingon ang Bible sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan diha kang Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo. So ato din makita nga kun ato kining langay-langayon ang atong kaugmaon usa ka madulom nga kaugmaon. Unya sa diha di ay nga ang tao mamatay na mo na ang ingon nga mubiya ta dinhi nga wala ni pagbalik, no? Point of no return possible. Dili na gyud ta mobalik diha bitaw sa Biblia sa Lucas kapitulo 16:26. Ang taong dato og si Lazaro, pagkamatay gyud sa taong dato hangyo siyang Lazaro nga mutabok siya, pero ingon si Lazaro sa bersikulo 26 adunay dako nga bungaw, no? Unya ang portahan gisirad-an na diha sa Mateo 25. Ang parabulong sa kini mga napo ka birhin, ang 5 manggialamon, ang 5 kuwang sa pagpangandam. So imo makita nga namalit sa pagbalik nila niingon sila nga gisirad-an ang portahan. So ato day makita dinhi nga dunay kahigayunan nga makadawat ka karong buhi ata kay sa diha nga imong gidawat si Kristo nga buhi pa ka gisalikway na ang kabayaran sa atong sala. Ug tungod kay kita nakaangkon naman sa kaluwasan aduna tay kahimtang diha ni Kristo, ilalom ta sa iyang panalipod, no? Ilalom na ta sa iyang panalipod. Ingon nga mga magtotoo, ingon nga mga nagsunod ni Kristo diha sa Epeso 1:13, kita gisilyuhan na sa balaang espiritu sa diha nga kita nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan, no? Ato masahon sa Epeso kapitulo 1 unya diha sa bersikulo 13, diha sa kang kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan, diha sa kang kinsa usab human nga kamo mituo kamo gisilyuhan na anang balaang espiritu sa saad. So ato din makita dinhi nga pasalamat ta nga kita karon na silyuhan na sa balang espiritu. Dili na ta mga hinukman, di kay gimatarong naman ta sa Epeso 1:8. Busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga anaan ni Kristo Jesus kinsa wala nagalakaw sunod sa unod apan sunod sa espiritu. So ato din makita dinhi nga dili na ta pagahukman tungod kay kita natago naman diha ni Kristo, no? Natago naman ta ilalom na ta ni Kristo diha sa Kolosas kapitulo 3 unya sa bersikulo 3 naingon ang maong bersikulo, tungod kay kamo patay na ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios, no? Your life is hid with Christ in God. Sa ato pa dili na kita tag-iya sa atong kinabuhi kun dili si Kristo. Mo na nga ang kaluwasan nga atong nadawat karon naghatag yun ni kanato og kasiguruhan. Mao kani nga kinahanglan nga mag-anaa ang pagpadayon sa pagwali, no? Padayon dito sa pagwali ingon sa ikaduhang Timoteo 4:2, iwali ang pulong may kagayunan kag wala. Diha sa Roma kapitulo 10 unya diha sa bersikulo 14 nagaingon usab ang maong bersikulo sa Roma kapitulo 10 unya sa bersikulo 14, nan unsaon man nila sa pagtawag nganha kaniya kang kinsa sila wala mituo.
Saon nila sa pagtuo diha kaniya mahitungod sa kang kinsa sila wala makadungog. Saon nila sa pagkadungog kung walay magwawali. No? How shall they hear? Saon pagkadungog mao kanay higala nga ato iglesia naghatag yung kay gayunan sa pagwali dinis kahanginan tungod kay pinaagis pagwalis pulong sa Ginoo sa kahanginan ang mga katawhan makadungog ni Kristo. Higala karon mao ang adlaw nga gikahimutan. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ayaw langan-langan kay basi og awahin na ang tanan. Kung buot ka maluwas, sangpit sa Ginoo, duol ni Kristo kay ikaw makaangkon sa kaluwasan. Hinaot ko nga ang mga pulong nga atong nadunggan nakapahilunas inyong kasing-kasing balik og madlawa sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo hinumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga maabot sa imong kinabuhi ang Ginoo nahigugman nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.